Inday. Anire. Atse. Buntag, Idol Inday. Good morning. Labi na sa tanang staff dyan sa MOR 11.1. Huwag ka ninyo ng mga tigpaminaw sa programang Mga gablong sa akin. Wala ko kiro kami. Balik. Aw pa dia, aw pa. Kaya. Magaingon ko. Atse. Gaw sa ko ka retired playboy. Muangkon ko dulanday nga nakasuway na ko og 5 ka uyab akong gidungan. Apokira. Mural ba yung guwapo? Tinood na. Butol mo sa dili. Nakatesting na ko. Kamo, nakatesting mo. Patanon lang. Testing mo 5. 5 inyong uyab. Patanon lang. Lunes sa Biyernes, lain-laing uyab ang akong ginadate. Ampogiro. Nakate. Onya, wapo na kana. Usahay, date na ko ako uyab nga singer. Napo ko na uyab nga dancer. Say Ibang kag-ilo. Napo ko uyab nga promo girl. Uy, sulim ba rin mata? Napo ko na uyab nga mga mente. Uy, sakit kayo. Napo ko na uyab nga teacher. Ug labaw sa tanan. Kaya po kong estudyante. Angay ba kining ipanghambog dulanday? Baw lamang. Apan karon nag-edad na kong 32 anyos. Ako nang gitunay ang akong uyab. Ug nag-inusara na lang siya sa akong kasing-kasing. Si Rena. Si Rina yung uyab. Rena yung pangalan. Araw. Bagay bro. Number 1 po ng MOR. Hachichi! 1.5 year ang among relasyon. Hapit kami magduha ka tuig. Unya 32 naman ko. Naka-desisyon ko. Ga akong pakaslan si Rena. Ug dinhi nagsugod. Ang gabdo! Hachichi! Buhi! Hachichi! Pakyas! Uli na dito ka, okay? Kainan ni mongit. Ay, siya nagugit. Alas 12 pa lang, oh. Kasi, batanon ba kayong gabi? Uy, pangit. Uli na dito ba?
Git nang kagumkong kay ka mga pangit. Ngit-ngit, umigo ngit-ngit pa kayo mga ayaw ba kayo? Pangit, uli na dito. Uli na kayo gabi, na biya kayo lahom na kayo gabi uno. Ang sad, tunog na bitay mong papag mama. Balubiya ka ng upapa nga ang mataray tug, ang isa ka mataray tug. Number 1 na po ng imo, R. Hachichi! Ito kay kabi na. Nasa din ng imuhang nasa din kadungog ka, kadungog ka, kadungog ka, kadungog ka, kadungog ka, ha? Tingog pa. Sige po. Hung pagani nang akong gikuan. Tingog. Ayaw lagi. Mitsi na. Pira ko ay hindi mo dito sila ng lamisa. Lupad gining dito. Lupad gining. Lupad gining ko ron kanang lamisa. Ganun nang dalana. Ay, lagi sapa lagi. Didusi biya nangit. Lupad bigyan ng iyong pagapaga ba? Ato na ko, Col. Tanawa. Tubagon kang kasana ron. Di ina ato sa kukol. Ato sa ko, Col. Saman. Ito sa luyo ba? Ito sa inyong dirty kitchen. Sige, dito sa iyo. Dungan ka ba na? Sige, ikaw di juga mutuo ba? Yung dirty kitchen yung mga hugaw ba? Dito. Kani hugaw kayo nga dito. Grabe, yung dirty kitchen yung damak. Damak hugaw. Tawag yung dirty kitchen. Hugaw kayo. Napag-iring nga gibidli o napag na-Bangladesh ang iring mo. Sek. Dito. Sawat ka. Lain ang iring na mo dahil. Kaya bunalan niyo, murag irog din. Asa man? Di ba ka muli? Di ba dunggan yung karoon ma? Sawa. Mauli na dyan ko, Col. Asa man? Ano na ka? Lain mo na, pag mga kag uli, lain mo na kwasa ko papa. Pag nga, call, muli na ko call ba? Tarawa, sige ba? Tarawa, sige. Panangit yung tarong. Col, mauna lang ko, Col. Magtunog ko kung basi sa pay. Sige ron, buto ka rin na ron. Sabado ha. Sabado. Di ka busy, ana. Ay! Parang maglayan ng akutian na nangit pagkasabado. Ina naman. Ito to Sabado po. Hindi lagi ko sure anak kay murang katugon kay ko ana nya maglayan ng Karon na dyan kumangyo ni mong ngit. Promise ngit. karon pag konsulti di ngit nga. Nga kasabado murang lain jud kay kong paminawan na gyud. Anak. Anak ka, bitaw. Saturday ha. Kita ta. Sige. Bye-bye. Ato na ko ba? Bye-bye. Sama. Ato na ko ngit. Sige, tanawa. Isa ka kiss na sila mo. Sige, pakis ka. Sige, pakis ka. Di na, ato na ko ngit. Sige. Nabudlot mo. Ato na ko ngit. Papa, ito na lang siya pa. Musim mo doon, ibudlot mo siya doon. Gani ka. Isi na lang buka, kan buka si Seth ka no, gigigil. Ina, gini mo ito, babay ni. Singit, bye-bye, pakan. Sabado ha. Pagayawi na rin, ngit-ngit ka diya. Excited juga ko. Grabe nga ni sa kasagingan dringit-ngit magkano. Tama. Makuha na ako itong sing-sing ugma. Ina ko diri. Binuang dia, wajib ko nadlok ninyo. Kalangkang. Sugag pitik sa kong tugan eh. Makabungog man. Ano ba? Oh. Kikit. Masuk
tinuutol yung imong nga. Dili sa sagingan, magpakita si gamahan ng baruka. Si Maria Laboni! Pakita sa ko, ay gugan ka luka, kung ako na luka mo. Unsa Unsa lagi Ito mo kakikol! Galaw ga, ulam na tani. Bahala kaya. Mana, Brad? Ako may waiter. Slolo mo yung kwarta dito. Iba ako na lang waiter. Yung bisyo siya kalong. Ikaw lang, dyan lang ka. Liso na kaglakaw. Dyan lang ka na sa... Dyan lang ka sa may kuhanan ka ng... Lima kay guardhouse. Dyan lang ka. Brother, okay. Lain ba ako mag-uniform ba kaya makatulog? Lo, di ala ka lo kay ako mo ya ako kunuhay mo ya manager ng mong kananan ha. Unya kisa may matod sa singsing brad. Si Stoyle mo to kay mo may waiter. Ako di bala na. Brother! Pwede butang na to na sa kon brother kanang sa cake bitaw paninig kaon niya makaon niya ang Yung singsing ba. matulon pa lang na inon. Di lagi. Ngita na punta kalblaryo na. Di lagi tuo man ka iko. Sige. Ayun, ano na lang. Sakmo na lang sa iced tea. Ayaw. Sa cake na lang, sa cake na lang. Sa cake na lang. Oh, ha? Sige. Sa icing nga ilubong ha. Good. Butang iyo kay labyo ang Ito icing. lang nilibutang sa karton niya. Para pagkuhan dito, silig. Ilubong dito sa icing niya butang iyo kay labyo. Kabalo na kagilubong ben ako kung paghigugma. Ha? Di. Okay na tana. Okay. Lo, okay na talo? Okay kayo. Di brother. Oh, salamat. Okay na kayo brother. Bili brother. Ikaw pa. Salamat Kaya kayo na to na. Salamat kay ninyo brother ha. Okay na kayo brother. Okay na kayo. Nana. Lo, ikaw na lo. Ay, sige ako na. Ang red carpet ng itom lo, pinaptig na lo. Sige. Imatulog ko dito sa imatulog ko dito sa bar, ha? Brad! Di Brad! Brad, salamat kay daan ninyo brad. Ay, malaman. Sabi ni butay na, di mo ni murag butay. Purma, murag ni palwa. Brad! Brad, kulbaan ako brad ba? Ay, kakul ba, Brad? Muna man kagkaroon pa kauyab. Di ba brad, kay karon mo gumaninood brad. Brad, sus, kaya kay lagi na to na, Brad. Bitaw brad, salamat kay daan niyo brad. Nana siya brad. Brad, sago, Brad. Ay ma'am, welcome. Ay, sapid man. Ma'am, Asa man yung... patsog na diyan ka, nipis na nagbuhok, hindi mo na ginaluwa. Sapid. Pagkaupaw na bitaw. Nawalanan magug ko, ha? Dapat kay gihuwat, ma'am. Na ako'y gihuwat. Asa ba ka Dre? Kanan na yung reservation? Ay, dahil reservation na diyan, ma'am. Ay, mo din hindi ka. Maya pa rin yung karatulag ibutang ko, eh. Pasensya na, ma'am. Sige. Wa man ang tao diri? Ay, ano dyan din, ma'am? Mama, Chip. Ay, ma'am, yes, ma'am. Ano gina inyong
coffee shop di o kananan? Restaurant naman. Restaurant? May nani ganyan restaurant ninyo? Wala lang din daw karinderya, pero restaurant. Wala may tao lagi. Nani gini kami nga ni? Ha? Magbuot ba din doon? Kaso na iloto ninyo diri di ay nga. May nga. Wa pa display nga pagkapagkaon diha. Huwat, ma'am. Paghuwat. Likod sa likod. Take you down. Take you down. Thank you. Ano yung kung ano, bangkoy, uway? Mag-isip, maran, masala nga itong stocking, ano eh? Sa gawas, yun ang ulos lansang. Ay, Haingit. pangit. Gupuha ko di mo suot, pero amo yan pa sa mong naungit. Sa may nakaon ni mungit, ganun naman ka din eh. Muna akong surprise si Mami. Waiter! Waiter! Sir! Yan na, sir! Salamat kayo, waiter. Food cake! Ano kita kong food cake? Unsay food cake? Pudding nga cake. Kaya na, sir. Sige. Ako yung magtamak-tamak, anak. Ali. Kung tip mo sa kalibo. Sir, lamat ka, sir! Uli na uli, ha? Uli na ginako na eh. Kuha lang kulit pasalod. Brad. Pasalod ng ayaw na Ortix 20, brad. Mo na po ng paksian ako sa kalibo mo. Last na ako na. Brad, Uli na uli. na-Ortix kung kulog ka dito, brad ba? Pag kumando ano eh, magkita kami. Okay, fly ba? Kuha na kuha na Ortix 20, brad. Sige, ba yun? Sorry, bulapog ko lang. Ortix 20. Sige, brad, brad. Sir, tawagan na ko, sir. Kung naman ito yun, sir. Automatic. Pabig sir, kapit siya, sir. Minsan ka, sir, kaya napanay chlorine, sir, ha? Nagputik-putik pa. Awa na diha kay mahotdan kong oras. Okay, sir, okay, sir. Ngit, kauna rin yung food cake. Ngit, Ngit. sige na. Ngitan ka ha. Ay. Sampung mising-sing lapit at na. Ayaw, bakit mauwa pa? Sige na, Sabi niyo, pangit. Nilicho, ngit, nalayo sa mani. Nakay ng kaon? Nakoy na kaon, ngit, natulon sa kahit kayo. Nagtulon mo? Apaka ko takungungit. Apaka ko Tarawin, sabi ni, sing-sing. Ngit, Sing-sing, lisod na nit. Ang sing-sing, nisunod sa kong dila, ngit. Nanay sing-sing akong dila. Luyo. Gusto naman dila, marunong Wala na ko, nagtudlo. wala mo gani. Dili ni sa labanga ko niya, ngit. Ngit, parang na si Mami. Ha? Pakaslan ko ni mo. Nakalala nga, kasama ka na din yun. Sutok na kong dilangit. Ayak mo. Tita, ngit. Mayak mo, mataningit. Ngit, paminaw ba? Unsa man? Pakaslan ko ni mo. Sakit pa, ang abang mo, Ngit, ano ko na, nalangkat na ni mo dila. Wait, tayo isa kalengguan niya, may tao. Ngit, unsa man? Pakaslan ako ni mo. Saro ka mapakakakangan. Ngit, bawon. Wala mo na butang mo ng nakikita na ako, problema na noon taling eh. Ha? Ngit, pakaslan mo ko ni mo. Mochi. Ate! Gani, ang sangit. Pakaslan ko ni mo. Dili ko ngit, eh. Apan nga naman. Ano magpakasal mo ko nimo? Ikaw ba? Kaya ko ako enjoy ra ganin ni. Gusto man ni oy. Kabalo ba ka nga, ikaw na akong seryoso, Ngit? Choy. Ayaw na gud pagkuan. Seryoso? Ako karon wala na ko nag-expect ang mga lalaki nga kuan. Ikaw pa? Kabalo ko nimo grabe kay kakadarit. Mura ba jud kag lima ka bok imong didang sa una. Mura ba kag gwapo pati hilasan nimo. Wala ko nag-expect na magseryoso oy. Kaya ako duwa raman na ko imo kasi Ngit, nag-mature na ko ngito. Bari ko'y
Bumalik ko'y kapatan nga magbag-o. Aw naram na nimo pero ako di na kumutuon nimo eh. Mabuhat nimo na sa uban pero sa ko di mo na mabuhat kaya kung tiyata ka ako gadua-dua ra pud ko nimo. Chu. Chupi. Wala. Duwa lang nila. Try mo sing-singoy hatag na sa lain. Sing-singoy papapiskin di. Duwa rin nito imong Sa man di ay? Ha? Sa maninood bang ka? Ilaw lang kanina nga tuwa ko rin. Tumahala ng kaluoy. Taon maninood pa di ay. Kaluoy, ano matawala na di ay? When we are together, rainy days.